May gani, wala ulan din, Bi. Nindot ang panahon, Bi, no? Bi. Bi, nindot ang panahon, Bi, no? Oo, taman. Ang panahon ba, nindot kayo, no? Dili, taas. Wala ulan, wala init. Uy, wow! Wow, no? Wow, tayo din. Nice kayo, no? Ha? Anak ko, tuto. Ano yung gusto? Daga ko, dagi. Love mo si daddy? Hindi ko naman love. Mami? Taplak daw ba? Asa ba si mami? Taplak daw ba? Hindi, asa si mami ba? Buwan. Kita ka? Paglakaw ng mami? Oh. Yan siya yung mo. Love you, Aki. Gina ni mo, love you, amping. Akin, inay. Tao, oh, tao. Kani, balik daw. Wah. Wala. Dili. Tuyok ka diri last. Tuyok ka diri last. Kani, uy. Di na ka mo agi. Dili. Di ka mo agi. Ay. Sini na lagi. Sini na. Tao? Tao. Uy, saag man ta. Ha? Saag ta. Taat? Saag ba? Asa ta agi? Dito na. Dito na agi. Hoy, tatin. Dati gani ko ruma. Daddy, tatin na no. Dati. Abot di ko din na. Pwede doon na oh. Like na lang. Dati gani ko ruma. Saka. Dati tanaw di ka magbike. Tanaw ka sa tubangan magbike ba? Lingi man kuan ka sa gianan. Oh. Bugay din mo. Hinay lang. Dila pa ni agi nainay. Diri sa agi? Oh, nainay. Hoy, Evelyn oh. Airplane. Sa airplane. Ako na yung Evelyn di. Airplane. Daddy na. Sa airplane. Wala man kita. Adura. Wala kita. Dala. Wala airplane. Riwan, dala. Biasa. Tara kita naman. Tara. Pilo. Dito lagi. Dito rin may tagi sa una, no? Na, ito na yung dog ba, no? Dako yung dog, no? Kita na itong dog, no? Mao ba ni? Di ba ni mao? Dito, eh. Oh, di ba ni mao? Sa una ba? Oh, ato man ni Mendy yung una. Mo gani ni. Oh, Mama ni. mao ni oh. Nasa yung tuka di oh. Oh, nice kayo suga. Ato ta din ni oh. Ayun, saban jud ka. Diretso lang ka. Saban jud ka. Tapit ka dia. Dili tatabog ka tikas. Sunod, kung makabalo na ka ka ng walay balancer, gano'n na saba, kaya kaya na duha naman kaligid. Laba? Balancer man na saba, good. Balancer ang nakasaba, o bakit ito ba? Si Lolo, jogging, no? Isa ito nag-jogging? Dabo. Palit na dabo po. Bad mo lang nabubo, eh. Ha? Nagba na dabo po. Tayo dabo po din. Nice? Dabo po. Kung ganahan ba tayo? Dabo po. Last na ni ha, uli na sa balay ha. Dili ko. Sulod na to sa balay. Dili ko. Ano dili man? Dili ko. Work pa dali ugma. Dili ko. Sunod sa bado, kay ato tag sapa. Dili ko. Ligo og sapa. Dili ko. Bantay ba ta maligo ka ha? Tidak ka. Sige, ligo ka. Ligo ka? Lagi, ligo. Dili
Ulit na tao eh. Ulit ko. Work pa na di ugma. Ulit ko ba? YouTube ko dito. Ulit ko. Sige, nagbike ka dito. Uy, ulan. Kuya, Ulan ba yung ugma? Na si mami, wala dala ringkot. Bi, si mami, wala dala ringkot ba? Sabaan ang bataw. Ito ay ang bata guys. Kasunod na ta. Now, Baik-baik dito niya, balik ko rin ha. now, Daddy. Hindi, ba, dool ba niya, balik ka din. Ano to, Madi? Wala mo pero na. Dito. Daddy. Balay na mo guys oh. Ano ang balay? Ay ba, pakita itong balay na ito. Dalang ka. Dira ko. Baan mo. Uy. Asan ba ka? Ato ta dito? Baktas. Tara. Dili man tayo. Iliko, balik din. Sikad ba niya, liko? Bala ka? Na. Sikad yun. Balo eh. Na. Dili na kada o teacher day. Ha? Dili kada o teacher. Uy. Siko. Diri sa tao. Ano man? Hayag ba diri? Ay, hayag ba ni diri nak? Awan nak. Hayag kay diri nak. Look this. Gila ba din? Oy, di. Ako man gigunitan gan unsa di ka di ay. Dalawa ni mga. Yeah. Ano sa diri? Saya tadi. Ada yang sirit. Natundog ka. Sirit na mga dito, mga atras na dito di. Delikado. Sabi. Tama na. Hindi na, ayun na. Itong balay, itong balay. Itong balay, oh. Taas atong balay. Asa to? Hindi mo makita. Tsaka bata. Dili mao. Ha? Ito controller. Yan ang pag-stroller kaya kado to. Nakalaka lang ta. Oh, dati lang ka. Ha? Ano na? Ulan ba, ugma? Wala. Tara din mong video? Ha? May ulan, ugma. Okay. Anak ako. Iya pagyakak ini sulong dia. Ay, daddy wala yakak tanong. Sila ko rumah dia. Unsa tong saya ni mo tong anak? Unsa to? Gidaw. Ang saya ni mo. Kalimot na ko tong practice na to ba? Ayo. Tung murag na ko yana ano. Na. Hey, Jumo. Dili ano eh. Ano man to niya na. Kasi ningi pa tindog ang stand guys. Kalimot lang ko to. Kung yan o. Ay, agi na. Siya. Kalimot ko eh. Ano man sila to? Sige ito una. Tanay mo rin ba? Ayo. Okay. Ikaw ba? Lah, naik ke rumah. Naik ke rumah.
Tapi kini ke rumah. Ini ke rumah bawa. Haluk kaya. Ito ni dala. Ayan. Haluk ka. Ayaw dala. Ito ba sa tapay? Di ka makita. Dulu ko di. Dulu ko di. Dulu ko di. Traveling ba ko di? Traveling ba ko di? Cik, oras na nakatulog na taro nak. Now. Uy, pada di ugma. Now. Ay, hapit na ka iskol nak ba? Istarap to nak. Nak, musta si mami dito siya work nak. Ay! Musta ka si mami siya work nak. Nagdab ni siya dati guys. Nagdab ni siya dati guys. Ay, bol. Yumi Chang. Yumi Chang. Ada beri na ko Roma bi. Na wala. Untuk ni? Light on light. Ha? Light Apa? o light? Apa? On Ha? Siram? Jangan nama siram. ito tayo ka. Oh. Ito ka. Ito babaw. Oh. Di ko ito. Babaw tayo ka core. Imo core, apit na ka core. Abat imo dagit. Cikul. Core na ka ba? Ay, Core na school. ka. Skol? Oh. Ah. Ito na ka. Ito na ka oh. Ito na ka oh. Sige. Pilihan ko bilin. Dia lagi pilih. Okey. Ako daw. Ito, sige. Ano ran? Dagma ka. Apa mo no? Wala, walk lang dada ang kau. Madagma ka. Madagma ka na pag-amping. Dagan jod. Ayaw dagan, no ran. Dia lang kagawas, dari lang kabilin ako. Sulod na ko ha. Oh, bye-bye. Gusto mo kagawas, di ka. Uy, nunuran ba? Nunuran lang, walk lang. Madagma niya ka ba? Dali na ba ikaw madagma? Uy, hanga ka? Uy, bata. Bata, dali na kayo madagma bata, no? Ha? Dapat ba, sapatos ka? Bye-bye. Oh, motor. Kathleen. Kathleen. Dito na ito, tumadi. Ito, manda. Ay, Asa ko? Ke rumah. wala ko. Sekolah ka? Asa ka sekolah? Okay, bye-bye. Walk lang. Walk lang ba? Walk. Tara na. O, dua ka buk train, no? Tara ba? Dua ka buk train. Na, dua ka buk train nagsugat. Sulod na ta, tara. Tara, kay dua ka buk train nagsugat, tara. Now. Tara na, unsay oras na iron? Isat sukapin na ron ba? O, bye-bye ta. Ha? Bye-bye. Di na mag-backpacking ano? Work pa ko ugma. Matuto. Work pa si daddy. Layo, ako din. Layo. Layo. ba? Layo. Layo. Hanap ba? Ana, layo. Sige, layo. Layo ako din. Lagi, layo, lagi. Hulat lang. Ana, gani, layo na. Taas na na. Ay, siya, mabali. Mabali. Layo na. Hello guys. Ako daw nunit anak di. Ay, bukat man. Andi Roy. Umuy lagi, umuy. Dali. No? Dapat taas pa ba niya na? Ayan na. Duh, ay bata lagi ito ng hilak. So nung pugunit oh. Hello. Dua taki bugat lagi. Tadi aku landi. Mabundak ng cellphone oh. Tama na. Taas na Now, tayo. now. Dali. Taas na ko ah. Hello guys. Bye-bye guys. Nani.
Ha? Taas na kayo. Daddy. Taas na kayo guys. What's up, baby? Daddy. Ako daw. Taas kayo guys. Wala ka nakita. Asa ka? Dapat pa anak naman dito. Wala ito daw. Tara na, kinaiwawaw. No. Naik ang wawaw. Dali na. Wala man. Wala. Help me. Ansa? Help me. Help me sa mata. Help me. Okay. Tara na. Naik ke rumah. Ha? Eh. Wala man. Unsa pa sila ate kadto katunay bata ni hilak. Terus si ate daw bisig ni siagit ni hilak si ate ba? Bisig si ate tong hilak. Sulit sa kita no. Tara. Tingnan ka magbigpay kay kapoy na. Sabi yun sa tubig, uhaw diri mo. Ililing kulat. Dito, naligyan ko. Ada kaulat. Oh, bye-bye. Pag dako ni manak, dako na bayad man dalahon nak. Di na yung inana, no? Dali, dali ko. Bye-bye. Dah. Dali ka, kanila mo. Nasulod na, dali na. Sulod na, ugma na po takay. Ane ka dito. Okay. Ade. Ha? Ane ka Asa? dili ato. Sige. Bye-bye na guys. Bye-bye na ta guys. No. Di ba na? No, ane ko. Yume? Daddy. Semua. Daddy. Cuka. Asaka. Dura apa? Loh. Oh, sige, sata. Ini sata. Pakita yung nice ni mong kan. Dako pa man sa imong pi. Wow, nice. Nice guys. Nice kayo guys. Katugo na si daddy guys. Now. Uy, hantay. Hantay ba? Mayumi, tsaka. Paghinay lang. Dugay baby, uy. Bidugay jud ka di. Ano man na? Angat ka no. Tano babay no. No. Dugay. Liwat daddy. No. Sige, istorya na kayo. Ina. Ito yung sandal da. Naman yung sandal guys. Ana. Kita yun. Nadidi. Manong sandal guys. Isa palit anak mami. Maninina ka China. Mimi. Pila ko de. Ha? Pila ko. Si Pila. Pila ko ba? Uy, taas na. 7 na. 7. Uy. Bibi na. Bibi. Tadanda ka na. Babay na ka. Babay ko na. Babay na ka. No. Babay na. Okay. Nice lagi to chicken manok ko.